Sa mga basahon na labi na ang pagbasa o ang ebanghelyo, ang tubig, kabahin sa tubig. Unsa kini kaimportante sa tao. Gani hapit na mo rebelde o rebelde na gyud tingali to sila sa atong Ginoong Dios, kaya ilang gi-blame si Moses, ilang pasinginlan. Tumapa nila, wa na dahil lubnganan sa Ehipto, nga nung niaman kami dinhi sa deserto. Kaligi, nautdan sila tubig nga mainom. Nibauta, nga ang tao, 80% tubig, 20% unod o bukog. Ora kinanglanon kaya ang tubig sa ato nga pag kinabuhi. Gingon ligi ang sa tao mulahutay kung sulod sa usa ka semana walay kaon. Apan dili makalahutay kung pipila lang ka adlaw nga walay mainom. So maning gisgutan ni Moises ang Ginoo, gingnan sa tong Ginoo, kuay mong sungkod bunali ang bato. Pagbunal niya sa bato, may buhagay ang tubig nga nakaluwas kanilang tanan. Karong ebanghelyo sad, kabahin kini sa kasakitawa og Samarianhon nga babae. Samaritan woman in the well, no? Samaritan woman at the well. Nga din nagkaal sa tubig, mangayo. O walang kay mangayo, no? Dayon. Lingkod lang o sa Jesus dito. Pagduol sa babay, nangay sa tubig. Time na, alako. Niya kabaw ka, nga kaning Samarianhon, o kaning mga Hudeo, di gani makaduol sila. Marang gitawag o di magkasandorotay. Ambot, I don't know, nga no? Nga ilamang yuning kagikan baka, ilagin ng kultura baka labot pa kani mga Samarianhon taga Samaria wala gyud kay ni isipa gyud sa mga taga Israel nga importante mga tao kaligi kuno wa sila magtuman sa balaod ni Moises, dili sila mga Hudeo. Pero ni panahon na nakigtagbo ang babae ni Jesus, nangayo og tubig si Jesus. Unya gingnan nga payam na ko, pero ang babae ningon, anong ngayo maka Hudeo maka Samariano man ko, taga Samaria man ko. Unya sa aman ini ron. Ya atong ingon tong Ginoo nagkaigistorya siya, no? Nagay ko kabildo siya ni Jesus nga gingnan niya nga kini ni ang kuana kay bawa pala unta ka kisa ni nangayo nimo og tubig, di nagatingali ka mangita paglaing tubig. Kay kining tubiga nga akong ihatag kanimo, maay naghatag og tubig nga wa na kay pagka uhaw ang makainom niini, no? So man ang babae ningon tagayer ko ning tubiga. Aron di ako magsigi kaos. Dili ko magsigi og ingon ta pasaning akong sag-ob. Muna makaingon ta, sayang ko kabildo, makita na to, nga tinuod yun ang kahaw nga physical. No? Lawas nun kahaw. Pero di ay, doon na po di ay ni siya kahaw nga kalagnon. Kanalingin kahaw nga kalagnon, ay pa niya, wala doon makatagbaw ni ini. Niyang ningon gani sa San Agustin, ang akong kalag dili mahimutang hangtod kini makapauraray sa buktong sa akong Ginoo. My soul is restless until nga makasapnay ako diha sa bukton sa tong Ginoo. Kaya nagingon nag-isab ang usa sa mga spiritual writer nga kaning atong kasing-kasing
Dili gani sa perfect shape, no? Dili gani ingon ana gyud. Kundili aduna kanay mura og naibanan, no? Mura og kuwang nga di ay kanang kakuwang diha aron mamong perfect nga heart mao gyud ang atong Ginoo. Mana nga ang mga kasulatan, bala ang kasulatan diha sa Old Testament nagaingon ang kini nga akong kaladi may mutang, pero may mutang lang kini sama sa usa deer nga moadto sa tubod sa tubig o makainom kini sa tubig. So ingon siya ang Ginoo ra gyud ang naghatag katagbawan sa iyang kauhaw. Kini sa baya ni babayhana doon na sinisi kauhaw nga kalagnon. No, kaya di usahay, kini nga ang kauhaw na to, ang paghuma sa atong kasing-kasing, usahay, ang atong ihulip diana, dili manggod langit nun, dili spirituhanon, kundi kalibutanon. Muna nga bisan pa o whatever material success ning kalibutan na, di may mutang ang tao. Tanawa na God. Kinsa may kamot sa pagdugang pagyud sa bahandi. Itong mga dato na. Bisan po successful na kaya siya, nakabot na niya ang iyong gitinguha, nga nang mangita ba mangyaglain? Nga nang mangita ba mangyag siya? Sa iyang katagbawan, most of the tingon ana mga tawhana, they are the most wretched people. Kanang mga tao nga wa gyud kalipay. Kaya ligi nikabot niya wa na may lain. Ini para kaniya sama nagtunga siya og bungtod. Pagabot sa tumoy sa bungtod, uduna pagiday lain nga bungtod nga iyang tungason. So wa gyud katagbawan. So muna nga kani sa bayhana, tiyaw mo ang iyang gipuli sa gitawag nato og espirituhanon nga kahidlaw o kauhaw kalibutanon. Saan sa man pamaagi nakaingon ta malini mo na unom na ka lalaki ang iyang nabana wa ra bay minyo no amot sa duwa hisgutig namatay ba ka ha na biyuda ba ka ni kaunom nga ningon ang Ginoo nga wa koy bana kay baon ko wa kay bana. Kaya kanang imo rong kaipon, di man na imong bana. So, muna nga, ingon siya, doon na siya kauhaw, siya kasing-kasig. Ipang giningamutan niya, makabot kini, pinagi o pangitang mga lalaki, piwagin siya matagbaw. Nga ikaw inom, no? Ang iyang panginahanglan ba, dili nga panginahanglan lawas nun, kundi ang kompanyo sir siguro, ang iyang mga gusto siya nga makikipon diya sa kahalinaw, kahapsay, hangtod nabot sila ikaunom. Wa gyud. Karon nakita niya sa atong Ginoo mananingon tagay ko ning tubig. No? Kaya tingali mo ni makapatagbaw ra gyud kanako. Ang mga material things nga akong gitinguha, mga material resources nga akong gitinguha dili day makatagbaw nako. Muna ang babae ningon tagay ko kay nakita niya diha ni Jesus. So mingon si Jesus, ako mao ang naghatag kaninyo og tubig nga wa nagoy makapauhaw pa. Kung nangayo ka pala o kaybaw ka palang kinsa sa gasa sa Dios, kinsa kini nangayo kaniyang tubig, mangayo ka gayud kaniya. Hatagan ka sa tubig nga naghatag og kinabuhi. So ning diara dia ang ikapito. No? Nga tao nga maghatag nako hapsay o tunhay nga kalipay. Muna nangayo kog tubig. No, di sa ngayo kog tubig. Pero unsa man niya ang atong nganong diin man ni magsugod ang ato nga kauhaw ng langit nun nga panginahanglan gyud nato. Dili kita ang unang giuhaw. Ang Ginoo unang giuhaw kanato. Dili kita ang una, kay dili kita ang nagpili kaniya. Siya ang nagpili kanato. Ato lang diretso lang ta nga didto ta sa katapusang gutlo siyang kinabuhi.
Di ba ningon siya giihaw ako? Tagaan siya og mainom. Pero suka noon. Pero wa na na. Kadi ay ang iyang giihaw kita. Nga makayusa kita niya, mauban kita kaniya. Kuyod siya, giihaw ako kaninyo. Akong mga katawhan. Giihaw ako kaninyo nga mauban naman ako. Muna niya ang maghatag na to rason o ngano nga kita sa giuhaw. Gusto ta makigtagbo sa tao nga sa Ginoo og tao sa samang gayon nga giuhaw sa atong pagmahal. Giuhaw sa ato nga paghigugma. So mingon siya ang tubig nga naghatag kinabuhi. No, ang akong kalag mahimutang lamang kung ako matagbaw lamang kung ako nakapauraray sa akong Ginoong Dios. Nganong nakahimo ang kining babayhana ni anang reflection niya. Ngano nakaingon siya, ikaw gyud ang akong gipangita. Kaya sumala pa, tubig ray hinungdan, pero nagpadayon siya kukabildo sa atong Ginoong Dios. Nagpadayon siya sa ilang pagig-istorya. Kana ra day makakaplag ta, no? Kinsa day ang akong kinahanglan, kung kanunay sa kita adunay pakigsuod diha sa atong pakig-istorya sa atong Ginoo, which is pag-ampo. Mabitaw nga gingnan ta ning panahon sa Kwaresma, gimbuhaton sa Kwaresma, dugangan ta ang unsa man ang fast and abstinence, ang paghatag mga hinabang ngadto sa nanganglan og labi na gayon ang pag-ampo. So mas mainito na ang pag-ampo gayon. Tanawa unsay nahitabo sa babay, no, nga nakig-istorya. Di ba ang pagig-istorya sa Ginoong Dios is pag-ampo na. Ang pagkukabildo kaniya is pag-ampo na. Ang pangadjion kanang formula. Ang pag-ampo lahi na. Ang pag-ampo ay ituboy ang nahuna kasing-kasing kusog nga tustong Ginoong Dios. Muna ang gihimo sa itong babay. Kaya natagbaw na siya. Mauragin, nakibawaan niya. Nakatagbaw kaniya. Kiniragayod. Sa unsang pamaagi niya na kaplagan, diha itong pag-ampo. Muna pahinumdom ni. No? Muna ang pahinumdom karon nato. Mainitong tingali. Unta ang atong mapag-ampo, ang reflection. Sa atong kahimtang karon, kita na magkita sa panginahanglan nato sa pagtagbaw sa kauhaw nga kalagnon. Kung nakakita kita, hinaot man kamot ta pagkabot na ana. Kung kinsa nakahatag kayod ka nato, ang Ginoong Hesukristo ra gyud. Siya ang tubag. Siya ang sama tubag sa mga pangutana kanato. Siya ang paningkamutan nato sa pagkabot ning panahon sa Kwaresma until death do us part na. Manindo